tutoy na ko. Kinahanglan nga imong bata jud ipa-upright position nimo. Upright, yes, Pahandag nimo, Yes, no? ma'am. Okay, karon dili masud-ipan. Okay, dahil pagkahuman ana ko gi-prepare dili nga kanang milk niya. Dayon ako sa nini kuan. Suwayan sa nako Oh, kung init Lord. o Sakto dili na kaya pa niya. siya kuan. Skin. O naunin mo sa imong panit. Yes, ma'am. Oh. Dayon, magpakuha na ko tutoy. Okay. Nag-prepare ko og 2 ounces din nga kuan kanang milk. Then akong 1 ounce ako ni siyang ipatutoy. 1 ounce Oh, sa. 1 ounce. So, kalahati, ma'am. Oh. Okay, then imo na siyang burp. Burp. Dahil pagkahuman, next, ipakonsume na ko ang remaining ounces nga milk. Okay. Okay, nahuman na, nahurot na ang 2 ounces niya. Dili na ko mo inon. Magpa-burp na po ko. 3 ways of burping. Over the shoulder. Then, on the lap. Okay. Palingkuron. Oh. Or Lying on, kana imong tail dili ingana nimo. Oh. tiptoe. So, ikinto nimo lying on. Dayon, mana dayon? Dayon, istorya na dayon ka nga. I'm done, sir. Pero mag-atubang ka dito sa iya, sir. Yes, ma'am.